Hello mga idol, mayong buntag sa inyo mga idol. Kabalo mo mga idol, ang magtanom og kasako nga idol ay dili mayo. May makahatag og gubot sa isig katawo mga idol. Wala na to ang mga idol ang kasako atong tuyan sa Ginoo ang tanang mga idol. Kaya ang Ginoo ay siya ay mga kabalo sa tanan na kita mga pa sero sa isig katawo mga idol. Kung kayo naman siya mga idol, ya tumpangan mo kayo po mga idol. Siyempre mga idol, mo sila og sa mga idol. Ganyan, ang kayo ikaw po tubig parang walay samok mga idol. May hinundan mga idol nga maka mugna og krimen mga idol. Labi na sa mga batan-onan karon mga idol o sa mga estudyante nga dingoy la agibuli. Kung tanom kag mga idol dili mayo muna nga maka pasayod makakusog dili mayo. Kung gibuli ka ba sa imong isa ka tawo mga idol, magpawas ra ka. Kung ikaw estudyante, imo nang sumbong sa imong maestra. Dili kay mo gamit kag mga unsa diha nga maka lumayo o hinigiban armas kutindiyo sa diha kay mingon sila nga kuan lumayo. Di kayo nimo ang mga tao mga yana mga idol. Kay di mga idol nga mo masunod ba kag kanang kuan prisuhan. Kung gusto ko prisuhan inawag sa prisuhan mga idol, libre ang account mga idol. Pero napay gulay mga idol nga walay kuan walay way hagpat o way hawan yatag na sa imo. Giisip ano kag baboy manang dili yan na mga idol. Hindi kayo mga idol kay dili mayo na. Kung dili yun maka aguanta labi nag mga yana isumbong sa barangay o sa mga SBO mga yana ra para dili ka maka himo og dili mayo. Sama ako sa una na sulod sa pila ka bulan akong giantos nga akong gibuli, nakasukol ko at mga idol. Pero akong nay rason akong gisumbong sa barangay. Mo to nga nakabayad sa ko mga idol.
Salamat mga idol.